Ang RMN Drama mudali kaninyo ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! Oh! Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay, ay, Nay Blackie! Ni ay patit! Ay, ay! Salamat ka! Nasagyan ko ni mo dayagina! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa imong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saon mo paglipay ang usa ka batanon gwapang babae. Agaw, sudan ko na! Oh, pada nga mitaroy sa agtang sa kong atab. Aga ko mas. Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ng gawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakuda Tayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya na karon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Mamauli na ta? Oh, Maji, namauli na ta. Hila! Hala? Uy, sino'y pilo man na ang amahan? Nagwara-wara og pinuti, Athena. Hindi mo mutugan. Paso to mo di ko pinatay. Ginoo ko. Mga buhay mo. Paligpaso to mo. Athena, manigba sino'y pilo. Oo, si buhaton ta. Athena! Padaplit ta, Maji. Ari ko na ko siya, dali. Ginoo ko. Iyang dolon sino'y pilo. Yaw, yaw! Si Athena! Ilang ginuol si Pilo? Ang amahan sa namatay! Ginoo ko. Nagdaraba ito ng pinutis, pilo. Paligpaso na mo. Kinsa yung pantay sa kulang? Kinsa! Athena! Ayaw pagpaduol niya! Yaw! Ayaw magdool! Ayaw, ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw! Be, diha na ka, Blackie, be. Badlongon ako ang akong anak. Athena! Ay, diha lang ka, nay. Puyo lang ka diha. Oh, Ginoo ko. Di na ito ka na, buwis. Kining pinuti, pampaso na mo, ma'am! Ayaw daw, Pilo! Ayaw daw! Ayaw mo! Anong di mo Anong di mo matugan, ma'am? Naganda! Manoy, ayaw, anak, Noy. Sisa, isa ka? Eh? Ikaw mo itugan ako kinsa nang patay sa kamanan. Ikaw ba? Dili, no, eh. Wa jud ko'y kasayuran, anak, yun. Magkakon ka, patsyo ka, patsyo ka. Noy, ayaw. Tigbason ka niya! Lihay, anak! Ah! Ah, Ginoo ko! Nay, diha lang ka, Nay, ha? Isa man. Anak! Di jud ka Anak, ikaw, mutugan. Ginoo ko, palayo! Dili ka. Buhay ko bukton. Buhay ko bukton. Hipuso na to ni imong pinuti nung, ha? Aray. Diha na lang ko imong pinuti nung. O sila ang tao, nakuha pinuti. Sugan mayara. Salamat in taon. Kisa mga matao, kisa. Anak na ni nang Matilde, Noy. Matilde. Yung binuti. Ayaw lagi, ayaw lagi nung kay makapatay ka. Mucho na ko mga tao na mutugan. Usa na patay sa akong anak. Ayaw lang pamugos nung kay karong panahon na. Lisod pa kayong mailhan kung kinsa gyud ang nakapatay sa imong anak, ang nagpatay sa imong anak. Pahit kayong ginangatan sa akong anak. No, nakasabot gyud kaayo mi. Di lalim ang nahitabos imong anak. Pero ay kabalaka nung. Maningkamot ta. Nagkahatagan og hustisya ang kamatayon sa imong anak. Wala kong gipangita. Hustisya para sa akong anak. Oh. Paway na lang nung be. Ayaw ko palabis imong kaguol ko. Paway na. Gusto sa sa iso ba yan kapadlok, ha? Mamadlok, tigbas mo na, tigbas. Tinona, tinona! Kitigwas yun! Pero, ha? May milihay, may milihay. Isa na ba naro? Ah, pagmangkon ko na, ha? Siya mao, si Athena. Athena. Siya si Athena. Ang manlalaban sa kababayinan. Usa. Kuyawa. O, lagi, lagi, lagi! Siya si Athena. Ha? May pamangkin. Ako ng pagumangkon. Di naman di ko mahadlok. Unsa? Uy, kuyawa ko. Ah, di na mahadlok ko gaway, ay. Ako ng pagumangkon, si Athena. Laki. Gusto na ka na, oy. Tana. Duolo na to si Athena. Adto na ta. Ah, kining, wa pa man mo gawa si Athena gaw. To ah. Ha? Iya patong ko na. Iya patong ihatod si Pilo. Nga, hubog na. Nahubog tungod sa Kaguol Town. Miinom. Wa, nama. Wa, kapugong, ay, nanghagis taon. May gani kay niya sa Athena. Pero hapit sad ko atakihas ka, kuyaw. Relax lang gaw. Salamat kay day ha. Di kayawan man ka na ay. Pastilag maigo, Miss Pinote. Paliwag lang ha. Sabta lang sa dinyo si Noy Pilo ha. Di man sagod matukib sa kaguol lang yang gibati. Tinuod gyud na. Busa sabton lang gyud nato siya. Pero makatigbas, unsaon patay sad me. Niasa man na siya paingon og makatigbas sa presohan. Oh, sakto ka na. Pero karon, tuwa, di papahuway na ni Athena si Noy Pilo. Wa na mo'y angay ang kahadlukan pa. Askang mo nga. Nidaig ni mo ang mga tao, day Athena. Kung man ko magpaabot silang pagdaig nako ni Blackie. Nangako lang ba nga makatabang ko. Kana, ha? Saludo ka ng pagkasultihan ay. Saludo ka na. Tana, tana. Adto na in taon ta, mamauli na ta. Una lang mo, Nay. Unsa? Uy, dili mahimo. Diri lang sa Miss Maiji na ya. Samtang napay daghang mga nanugal sa baraha. Asa sa smadyong. O nga no naman sad. Samtang nagsugal na sila. Sige sag tagay. Mga hubog mo gina. Anya, maghimo na dayong kagubot. Lisod na. Unya, magpaabot kas kagubot. Nay, palihog lang nay ba? Kinang ako, tabang ramang gunigod. Kinagkonsensya pa ko nay. Nganong wala ko siya dawata. Tanawa na biktima na hinuon. Busa tabang lang una mi diri nay, ha? Aw kun mao ka na Athena, magpabilin pud ko. Di ko mo pauli kun wa ka. Nay Matilde. Ah, tuwa, tuwa eh. Tuwa silang duha si Maiji. Nag-distribute sa snacks og kape. Oh, Blackie. Tuwa sa'yo daghang kuan na nag-inom. Ah, gipanggutom na tingali to sila. Aw, basig mao to'y atuon nilang Athena. Aw, mao yun. Ato ay. Ah, nidool yun silang. Ah, nidool siya dito. Ala, daghan na maghubog. Murag wa kay hubganan karon, Federico. Kondisyon lang, Daddy. Kondisyon? Ah, okay. Okay kayo. Pero murag wa ka mahimutang sa dihang giingnan ti ka nga murag mailhan ra ba ang naglugos ug nagpatay sa anak nilang tutang pilo. Oh, Daddy. Ayaw pag sige pataka diha, Daddy. Bitaw, Federico. Mao ka na'y akong namatikdan kanimo. Oh. Murag pirmi kang halawom ug gihuna-huna. Dayon manghupaw, kumot sa buhok. May problema? Wah. Why problema, Daddy? Why problema? Oh, sige. Naarani mo kung dili ka mutugaan sa imong problema. Hinumdumi, Federico. Muluag ang imong dughan basta dun na kay kasumbungan sa imong problema. Pero iluom mo gani kini, mao kini ang mahitabo. Nga unsa, Daddy? Muabot ang panahon nga ikaw mahadlok sa imong kaugalingon nga anino. Oh, Daddy Tiburcio. Unsa maghahangsor nga mapagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.